RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imungan nino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Carlos. Ginaingon, kung gibahuan mo, simuta po ang iyong kaugalingon, basig mas baho pa mo sa inyong gibahuan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kaog maayo aron motambo ka na, Kimberly. Pakaan ko ni magdaghan. Anyag motambo ko. Mangita kag lain. Ay, di na mahitabo eh. Mas ganahan ko nga motambo kag gamay kay daot ang kugat tanahon. Unya, ingon ini magandi akong lawas, be. Oo nga, gusto na ko nga malahi ka sa imong mga igsuon. Malambog na siguro ko kung makaanak na ko. Maayon ta. Kasi magatan ako, Carlos. Si Mami Pinky o Daddy Ernesto. Asa? Nagpaingon sila niyo. Basig, mga unpod sila. Oh, di ka man din eh, Carlos. Kaning, Dad. Kesa ning imong kauban? Akong girlfriend, Mami, si Kimberly. Good afternoon, ma'am, sir. Manggawas ta din, Mami. Gigotom ko, Daddy. Sarayang restaurant takin ang mga on. Dali na, Mami. Nasukot na sila, Carlos? Nakalita lang siguro nga nakita na ko nga may kauban. Huh? Magsulti ta, Carlos. Lingkod, Carlos. Unsay atong panagsultihan, Mami, Daddy? Naibaw ka na nga doon na ni babay alang nimo. Nahibaw ko, Daddy. Unsa man tong among nakita dito sa restaurant? Ayaw may pagkawawi, ha, Carlos? Unsa may kasulti niya sa mga parents ni Miriam? Ma'am, Dad, kamo rin nakasabot nga minyoon kami. Nasayod ka na, di ba? Oo, pero Pero unsa? Unsa? wa ko mahigugman ni Marian, Mami. Ug ang musimos ang imong gigugma. Daddy. Carlos, ayaw kami pasok si daddy mo, ha? May babay ng kikatakda kanimo nga mamahimo nimong asawa. Mami,
Wa ko'y gusto ni Marian. Wa ko mahigugma ni Marian, Daddy. Mami. Pagtuman sa imong gusto, Carlos. Kay kung dili si Marian ang imong masawa, baho kapas basura. Dili ka na mahitabo, Daddy. Nahadlok lang mo. Nga dili ko mapakasal kang Marian. Tungkol kay nahadlok mo ni Mami, nga kung mahagba ang iyong negosyo, diin kasusyo ka mo sa parents ni Marian, mas baho pa mo kay kanako. Carlos! Carlos? Ano inuman kag beer? Mawaas ka, Gool. Unsa? Anong ipugos Manila na ako ang babay nga, wa ko'y gugma. Timba-timba pa. Unsay? Kasabaan ko nila ni Mami, Daddy. Mara kong batang gamay. Sila lang gihapon ang magbuot unsay akong buhaton. Kay nga naman di ay, Carlos. Gusto ko nilang ipakasal ni Marian. Oh, nagkauya pa ka mo anang Marian? Wa gani ko makakita ng babayhana. Basta na lang nga, gikasabutan sa among mga parents nga minyoon mi. Oh, mao pa. Mao da ito nga lain og reaksyon ng imong mga parents. Dihang gipaila-ila ko nimo nila. Ikaw ngong gihugma, Kimberly. Ikaw, tuhoy ko. Nituo bitaw ko nimo. Naraman nimo ba ang paghukom kung unsag yun? Pugson ko nila? Dili jud ko. Sama ba sa ninyo o kahimtang ka na si Marian, ha? Oo. Kung mao na, tumana na lang imong parents. Tumani imong daddy ug mami sa gusto nilang mahitabo. Unya. Ikaw, Kimberly. Okay naman ko. Di na ko ipamugos ang akong kaugalingon sa inyong pamilya, Carlos. Dili, Carlos. Sakto ka, Kimberly. Bisag pobrita, di na to ipamugos ang atong kaugalingon. Ngano ka, Papalarino? Nga doon na may mga ginikanan nga mga mata pobrik yun. Ganahan kay sila nga ang maparisad sa ilang anak, sama sad nila, usasad ka dato. Lain-lain ang kaniya ug batasan sa tao, Kimberly. Adunay klase sa tao nga ingnon nga bati ug batasan nila binag prangkador siya. O dili makadawat ang tao ngayang giprangkahan o gisulti kung unsay matuod. Duna say nindot o batasan nga kunuhay daghang mga tao nga moingon nga nindot o ganahan sila sa batasan pero sa pagkatinuod lang mao kini ang pati og plastik na tao. Nagpakaron ingnon lang at ubangan sa kadaghanan. Aron daghan kunuhay sila kaalyado. Papalari, pamurag, taas naman kagisulti pa. Kimberly, maunay nahitabo ka na ako. Maunay akong na-experience. Pero sagdi lang, dili buta o bungol ang nasa taas. Naibaw siya kung kinsa o unsa ko. Ay, hindi balik man ang nahitabo na ako o sa imong inahan. Unsa pa? Kining nahitabo ron ninyong duha ni Carlos mausad na nahitabo ni mama ni mo og nako. Mayo og kahimtang ang imong inahan, Kim. Wa siya makauyon sa sama kaniya nga iyang pamanon. Pero iya kong gipili nga mao'y mahimong amahan sa iyang mga anak ug kana mao ikaw. Alaot lang kay sa iyong gikuha sa ginuwang imong inahan. Unta may sama si Carlos sa batasan sa imong inahan, Kim, nga gisupak ang kagustuhan sa iyang mga ginikanan.
Magtaban ta, Kim. Ha? Unsa, Carlos? Magtaban ta. Uban ako. Magpalayo ta ining dapita. Magpalayo ta aron makalikay ka sa imong mga ginikanan, mao ba? Mao ka na, Kimberly. Dili ka na mo isulbad, Carlos. Mao ka na akong nauna-unaan. Unya hangtod kanus at magtago-tago. Kim, wa ba mahigugma ka na ako? Nahigugma. Kung mao ka na, uban na ako. Magtabang tan duha, Kimberly. Di na sila makakita nato, Kim. Kalayo ba ining dapita, Carlos? Uy. Mahal ti ka. Di ko gusto nga mawa ka na ako, Kim. Salamat sa imong gugma, Carlos. Daghang salamat. Carlos, ano mga... Aray, what taon ko mahibaw? Mamatay ka kung di mo ni musulti, ha? Tugan! Uy, katog na uwi. Bugnog ang hangin. Mura po nag-aircon ta, no? Gusto kang gakson ti ka, Kim? Gaksa. Ninindot lang ta kung mamamdos na ka o makaanak na ka, Kim. Carlos. Love ti ka, Kim. Di ko gusto mawa ka na ko. Ulit kayo mga itong buhaton, ha? Parang daliin kang manapdos. Carlos. Gusto ko nga. Nagano'n na katumangan na ka. Carlos. Kagsa ko kukot ka. Carlos. Init sa imong lawas ka ni kamusta ko. Ikaw, Sat. Ingat ang iyong lawas ka. At di itang duha. Carlos, libaya ko. Libaya ko. Tapawa ko. Carlos. Carlos. Okay, mau na kaning baya. Manaw kita. Sige. Og ayaw mo kalimot, ha? Dado na to, Sir Carlos, ang babae. May mong patyo na to. Kamu ni bahala kung saan ninyo siya sa pagpatay. Nakasabot! Nakasabot! Ano? Kim, pagmata. Bangon. Kim. Nga naman, Carlos. Sakambay! Lain mga lalaki sa sino. Manibat, ha? Muambak ta simtana sa luyo. Dali. Unsa? Kinsa man na sila? Nagtuo ko. Mga tao ka ni Daddy. Unsa? Dali na, Kim. Ito po, ito. Ang isa kita na to. Hindi. Muambak ta din sa simtana. Carlos, nahadlok ko. Ni ako. Ayaw ka hadlok. Dali. Mangambak ta sa simtana. Chris. Carlos! Ulit lang yan ako, Kim. Ayaw magbuhay. Dili ka magbanakop nila. Mas magdagal, Kim. Carlos! Habi na pong sasalita na niging sinaha. Naamo na niya sinuot na kinabuhi. Ha? Carlos!
Naluoy ko kag Kimberly. Naghilak in town siya sa kahadlok, samtang niikyas kami sa mga tao nga gisugo ni Daddy sa pagpangita kanamo. Pero way nakapugong sa duha namo kagugma. Mga katuma kasama ang kaagi ni Carlos dinining tulumanon. What's the style? Why makapugong sa gugma style? Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.